Ginoo nga sa makausa pa nagsugod na ta sa panaw nining panahon sa Kwaresma. Nga diin kini atong gisugdan pinaagi niadtong Miyerkules sa Badlis. Diin kini ang Miyerkules sa Badlis nagpahinumdom nato nga kita gikan sa abog ug sa abog kita mubalik. Ug busa gitagaan ta nining dako kaayong panglantaw sa paglaom nga diin anaasad ang mga pulong nga atong nadungog niadtong Miyerkules sa Badlis. Paghinulsol og tuo sa Ebanghelyo. Ingon ini ang dako kaayo nato nga mga kahigayunan nining panahon sa Kwaresma. Nga diin anaa ang panahon sa pagpamalandong, pagampo, paghinulsol, ug pagbuhat og maayo ngadto sa atong isig katawo. Kana bang corporal works of mercy? Apan baya kini karong ato nga nadungog nga ebanghelyo makahuluganon kaayo alang nato. Nga diin si Jesus sulod sa 40 ka adlaw, wala siya mukaon. Ug niining mga panahon na gitintal siya sa yawa. Ug maubaya niya ang gipasabot sa Kwaresma. Ang kining pulong Kwaresma, 40 ni siya, quadragesima, 40. Nga sa ato pa, kining panahon di ay sa Kwaresma, naasab di ay ta. Nining panahon diha sa wilderness, sa kamingawan, sa disyerto. Ug mao man ni siya karon ang atong nadungog diha sa Ebanghelyo. Nga gidala si Jesus sa Espiritu Santo didto sa kamingawan. Apan atong hinumduman nga kini di ay ato nga disyerto. Kining atong panaw sa 40 ka adlaw niining panahon sa Kwaresma. Mao di ay ni ang mga panahon nga naasab ang ato nga mga higayon nga ang atong pagtuo ug ang atong pagsalig sa Dios tukbilon sa yawa. Mao ni makapahinumdum nato nga dinhi sa atong kinabuhi naagyod ang battle between good and evil. Naa ang pagsulay diha sa atong pagpuyo sa kamatuoran ug diha sa bakak. Diha sa atong pagpili sa pagpuyo diha sa kahayag o sa kangit-ngit. Mauni ang mga realidad dinhi sa panaw sa atong kinabuhi. Ugway makalikay niining mao nga daw panagbangi, panag-away sa maayo ug sa dautan. Ug ang matag usa kanato nahimong battleground niining maong dako na panagbangi. Ug mao gani
Nga kini sabdi ay panahon sa Kwaresma, diha sa atong makita dinhi sa Ebanghelyo, wala dad-a si Jesus ngadto sa kamingawan aron lang gutumon. Kay wala man siya mukaon sulod sa 40 ka adlaw. Apan kini siya maudi ay ang mga panahon sa pag-andam, paglig-on sa kaugalingon, paglig-on sa ato nga pagpanagsuod tali sa Dios, ang pagbuhi sa atong pagtuo, ug diha usab sa kalipay sa atong pagsalig ngadto sa Dios. Mao gani nga diha sa ato karong salmo responsoryo, diha sa atong tubag, uban ni ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Be with me, Lord God, if I am in distress. Ingon ani siya. Nga dinhi niini di ang panaw sa atong kinabuhi, naagyo di ay ang mga panahon nga gitawag natong mga desert experience. Nga naa ang yawa, naa ang pagsulay, ug sulayon ra ba gyud ta sa yawa kana bang sa panahon nga naata sa labing huyang nato nga bahin sa atong kinabuhi when we are in our weakest moment. Ngano man ka nga mahitabo man ni siyang mga pagsulay tungod kay duna manggutay mga panginahanglan ug mao man ni siya'y gamiton sa yawa aron kita maagni pag-adto ug pagsunod kaniya. Ug mao ba yan ni ang atong nakita karon dinhi sa pagtintal ni Jesus? Nga si Jesus nagpuasa, wala mukaon sulod sa 40 ka adlaw ug busa miabot kaniya ang kagutom, the need for food. Ug mao gani na ang yawa mi-offer dayon ngadto kang Jesus. Kung ikaw anak sa Dios, kining bato himua nga pan aron makakaon ka, aron mabusog ka, gutom kay ka, luya kay ka. Apan si Jesus, kadto di ang 40 ka adlaw sa iyang pagpuasa, mao'y mutudlo nato nga andam kita sa pag-atubang ni ining maong pagsulay, nga bisan tinuod na atay panginahanglan ni ining mga pagkaon, apan mas palabihon di ay nato ang Dios. Dili sa pan lamang mabuhi ang tao, apan sa matagpulong nga mugawas sa baba sa Dios. Nga sa ato pa di ay dili lang kutob sa tiyan ang atong gihandom o gikinahanglan ining kalibutan, apan ang pagkaon sa atong kalag. Ug mausab gani nga kinsa manggoy wala mangandoy nga mahimong gamhanan, mahimong bantugan, mahimong mabandihaanon. Mao gani nga karon makaingon ta nga pastilan paita di ay nigwa tay kwarta. Pagkawala gyud di ay natoy mahimo. Gani, daghan kaayo taon ang atong mga kaigsuonan
nga diin doon na sila'y mga anak. Ditubo na lang ilang mga anak. Way bunyag. Pangutanon dayon, nganong wala man na yung pabunyagi ang imong anak? Wa gyud kwarta. Way kwarta. Naasay daghan kaayong mga nagpuyo-puyo. Nganong wa man mo magpakasal? Mahal kaayo ang bayad sa kasal. Kaluoy. Nga mauni ang panglantaw sa mga tao. The need for money in order to survive, in order to live. Ug maudi ay ni ang matang sad sa haylo sa yawa. Maimo ning tanan kung mulhod ka sa atubangan nako. Apan si Jesus miingon dayon, ang Dios lamang maoy alagari. Ingon ini nga pastilan di ay no. Ang yawa mo haylo nato. Be a slave to me. I can give you anything you like. I can give you the world. I can give you everything in this world. Apan alagari ko, ludhi ko. Apan si Jesus, nihatag nato og dako kaayo nga mensahe na ang Dios damang di ay maoy tag-iya sa tanan ug siya'y makahatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Apan siya lamang ang atong alagaran. Doon na bitaw giingon sab nga kini di ay tentasyon. Sometimes it is healthy. Healthy sa kuno ni di ay nga moabot bitaw ning mga pagsulay. Kay ngano man aron makakita ta sa atong kaugalingon kung unsa magyoy atong palabihon, ang maayo o ang konsekwensya sa atong pagtuman sa haylo sa yawa. Mao man sab ni ang makapahimo natong tinuod nga mga tao tungod kay makapili ta. We have the freedom to choose. Mao ba kaha nga kining mga pagsulay moabot dinhi sa atong kinabuhi in order to exercise our freedom to choose. Ug unsa may atong pilion? Ang yawa o ang Dios? Ang maayo o ang dautan? Ang kahayag o kangitngit? Kamatuoran o bakak? Ingon ni ini siya. Ug ang ikatulo kaha nga tentasyon nga dinhi nadungog nato sa ebanghelyo nga yawa mismo mitintal ngadto kang Hesus. Ug miingon dayon ang yawa, ambak kay sugaton ka sa mga anghel, dili buot ang Dios nga naa madaot ang imong tiil. God will be sending His angels to protect you. Ana siya, no? Kana bitang spectacle nga magbuhat ang tao, kana bang murag daw katingalahan. Apan, pagka makaluluoy sa tao, kung badason siya sa haylo sa yawa, ug makalimot siya sa pag-ingon, ayaw tintala
ang imong Ginoong Dios. Kita, mga anak sa Dios. And we are little gods. Ug kanindot unta nga ang Dios maoy maghari dinhi sa atong kinabuhi. Mao nga mga kaigsuonan, kini di ay Kwaresma nga gitawag natog desert experience. Mao di ay ni ang panahon sa ato nga pag-andam sa atong kaugalingon, paglig-on sa atong kaugalingon, aron buhi ang atong pagtuo ug lig-on ang atong paglaom ug pagsalig ngadto sa Dios. Ug dinhi niining maong panahon mugawas unta kita nga mananaog tungod kay diha ug naa ang conversion and transformation of our life. Nga diin atong gipalabi ang Dios kaysa mga haylo sa yawa diha sa iyang paghaylo nato sa pag-angkon niining kalibutan. Magunsa man gud ang usa ka tawo nga iyang maangkon ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Sa laing pagkasulti, magunsa man ang tao nga iyaning tanan dinhi sa kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kaluwasan. Mao nga mga kaigsuonan, kining unang Domingo sa Kwaresma, gisugdan yun nining mao nga nadungog nato nga ebanghelyo karon. Aron nga mahigmata kita nga kini di ay mga buluhato nato sa panahon sa Kwaresma. Ug gani ni adtong Miyerkules sa Badlis ug kaha sa umaabot nga Biyernes Santo, giingnan ta pagpuasa, pag-abstinensya, pamalandong, pagampo, paghinulsol. Kay kini sa di ay maong panahon sa Kwaresma, mausab di ini nga ang yawa hilabihan kaisog sa paghaylo ug sa pagtintal nato. Ug naara ba ang paagi sa yawa sa pagtintal nato nga dili lamang sa pagkaon, dili lamang tintalon ta aron nga makabaton tag gahom, bahandi, apan naagyoy paagi sa dangyawa sa pagtintal nato nga kana bang muingon ta dinhi sa atong kaugalingon, ada tuong man kagyawa, no? Tuong man kagyawa, no? Walay yawa. Sa pag-ingon sa tao nga muingon siya nga wayawa, nagpasabot lang na siya nga wa sad siya makinahanglan og Dios. Pastila, no? Pagka gaili ni ining maong yawa. No? Sa laing bahin, ang yawa sa muingon nga, tinuod ko. No? Tinuod ko. Munang ang tao nga makaingon siya, tinuod yun di ining yawa. Munang ang tao, mura og kana bang mutanaw siya pag-ayo kung unsa man guning yawa. Ug unsa may mahimo sa yawa. Mao nga daghan kay mga tao nga kanang magbuhat na lang noon sila ug sukwahi sa panahon sa Kwaresma. Unsa may ilang buhaton, maghimo noon silang mga habak, maghimo na lang noon silang mga lana, nga inay mo tambong sa daghan kay mga kasaulugan nato diha sa panahon sa Kwaresma ug sa Semana Santa. Gipalabi nila ang buhat nga aron sila
daw gahom sa yawa, maoy makapahimo nilang gamhanan. Pagkamaayo sa yawa. Ug gani karon sa atong panahon, daghang kay mga tao nga ingon sila nga, I am a Satanist. Nagpatigbabaw ang kining pagtulunan sa Satanism. Ug gani makahinumdum lang ta nga last year didto sa Boston nagkonvensyon ang mga Satanist ug gilangkuban kini ug giapilan sa daghan kaayong mga tao kay nganuman tungod kay sila nag-worship ni Satanas. Ingon usab niini nga tungod baka sa excessive nga pagtanaw sa tao may tungod sa yawa, madani na lang hinuon siya sa lingla sa yawa. Ug daghan baya kaayong mga pamaagi karon sa atong panahon nga malingla ta ngadto sa yawa. Maluoy bitaw ta nining atong mga batan-on ug gani bisan ang mga edad-idara na nang moapil ni ini mga dula nga kana bang naa sa cellphone nga gifocus na lang ang kaugalingon diha ni ining cellphone nga naa bitaw ang dula sa gubat, panag-away, panagpinatsyanay niya, malipay kaayo nga makadaog kay nganuman napatay niya ang iyang kontra. Naasab, no? Di na sa cellphone, di na sa YouTube, diha sa mga unsa pa na diha Facebook. Nga diin ang atong mga batanon ganahan kay mutan-og mga horror. Unya hantud sa kaadlawon magtan-aw ni ining cellphone. Unya sa pagkasunod adlaw, no? Wa man may tarong tulog, no? Mo eskwela, wala gani hapit magkakaon. Ingon ni ini ang paagi sa yawa aron ma-disintegrated ang atong kaugalingon, ang atong pagkatao. Kay mao man ni gusto sa yawa nga instead of integrity, there is this disintegration, ang pagsiak-siak dinhi sa atong kinabuhi. Ug mao nga daghang kay mga tao karon ingon nga nalibog nako kun unsa ang akong kinabuhi, unsa ang akong pagkatao. I am so depressed. Wala na ko kasabot sa akong kaugalingon. Ngano man, kay napatuyangan manggod ang kining mao nga pagtan-aw ba nining mga butang nga sa hilom lang kaayo nga paagi sa hinay-hinay ang tao na haylo diha sa pagtan-aw sa yawa ug gani ang tao muday na sa yawa ug nahikalimot mahitungod sa Dios. Ug kanindot unta di ay nga kining Kwaresma mao ni makapahinumdum nato diha sa pag-anhi ni Jesus nagpakamatay siya apan nabanhaw. Ug nindot lang kaayo ang ato bang pag-ampo diha sa atong pagsugod kung nakadungog tag maayo. Nagampo ta sa pag-ingon, O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Itugot nga makasabot kami sa kahulugan, sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ug tudloi kami sa paghubad niini dinhi sa among kinabuhi.
Mao ni ang atong pangindahay. Mao nga ni atadinhi karon aron muingon kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami diha sa panahon sa among kalisod. Manindog palihog.